Hi, hello, mga igala, kumusta? May ganda ko na itong tanan, magmayang gabi, may buta, basta kay bahay yung adlaw. Bina mga igala niya yung igalas kang ina rare. Yan o, basta kong partner, wailing guwapo sa DYPC, Lloyd Gabiana. Lloyd, pasok Lloyd. Ayaw jud ninyo kalimpi sa pag-inom ang Paragis Bila-Bila Plus Herbal Capsule kay daghan kay nig benepisyo sa atong kalawasan ug paluapan nato sa avocado coffee mix with guava. So niya, ay sa kalinti ninyo mga igala nga itong Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Kay gawas nga pampalagsik na pampagana pa, right? Bueno mga igala, shoutout time. Shoutout nga to sa itong mga sukinting paminaw. Nga to nila ni Dominador Gasita, Genesis Alaan Abduhan, Leo Lugay, Aimee Durango, Manager Nilo Tadio, German Uchiron, si Bibi Kubar, Dondon Lumanog, Joey Pitagura, o ni Romel Kaingin, gikan kini sa ito ang PSI founder, Pangag Sailong. Wailan ko din nga itong writer director, OG Kumpok Rakasa. Kunya lang, shoutout to sa Toledo City, si Raul Tolentino, Rico Balyore, Helen Balyore, April Ray Pungasi, si Dave Jum Buhawi, o si Toper Labaho, gikan kini ni Pedro Pungasi. Alright. Kunya, diya sa si Rosalina Iripilis, diya sa Katangkungan Dos, Basak Pardo, Cebu City, gikan kini ni Ricky Bangis Garing. Alright. Bueno mga igalan, niya lang sumpa ni katong sugilanon. Igo na lang sa paglingo-lingo ang iyang kumpari Mando sa iyang nasayran, ug mingo na lang nga kung saan ka man masaya suportahan ta ka. Unya kay nanawag ko na si Christian ni Clara aron magpahibaw o nagsabot sila. Yan ang pagkagabi, milarga dayon si Christian sakay sa taxi. Rodman, gihapit niya si Clara sa ilang lapit. Pero wa pa gani makaplastar pagsakay sa taxi si Clara, nanawag ang iyang bana nga si Gary. Mga gimanduan dayon ng driver sa taxi sa paglarga bisan mamanog wa pa maplastar sa paglingkod sa taxi. May gala, niya dahil na sumpa ni katong sugilanon, himayang nahunlak. Walay mo ba dunya ko kung nagitalika? Boss, bagis compartment palihog. Okay, sir. Kabila ko. Clara! Si Magdayon! Uy, unsa ko ni? Lagadahin kayo na sa papa! Boss, lagla, boss. Uy, nung sa mga bilarga man rin itong taxi. Paspas pa kayo nakipalagan. Napay karaskritsing. Maya, noong sa may gidalian. Noong sa taon ka, Clara. Naakaman ko diha sa sahog ining taxi maglingkod. Ug nagbitbit ka ba yun sa imong bagahe? Ang! May paturato imang gudayon sa paglarga ng taxi. Oh, ingon man ka. Nagtaban mo, ma'am? Sir? At imanan ang imong pag-drive. Mao na, mana pag-drive ni mo. Sir, ma'am. Ayun, nga na, be. I-plaster taon na ning mga bagahis, baggage compartment, ar makalikot kong tarong. Hunong na, boss. Asa naman si Papa, ma? Bitaw, wala lagi ko kita ni Papa, ma. Arthur, Jen Angel, tuwa na si Papa ninyo padung sa pier. Gani mi, makaamin ni Gian o makakis, makahag. Bitaw, ma. Nagdali man ko to si Papa ninyo, kay alas 7 naman hapit. O niya, 11:59 man ko numularga ang barko. Gusto siya nga 1 hour sa dili pa mularga, tuwa na siya sa pier. Sa'yo pagani kayo, alas 6:30 pagani. Nausab na gid si Papa. Unang higayon nga milarga siya nga wa may makaamin niya. Mapagani pag alas 7, oh. Wa man lang gani may makahag ug makakis niya.
Doon ni. Pasag din na lang inyong amahan. Unsaon nga nagdali man to. May nag-message ni mo, oh. Kadiyot ha. Uy, akong umangkon. Basada yun. Ano ya? Ako na lang, bi. Pa, milar ka man ka dayon. Wa pa ka ni mi makabless, makahag, ug makakiss. Oh, anak din mo kay nagpapaman. Oh. Mo gyud ang ako mga umangkon. Papangilan tawag nako kay dako man na sila nga way amahan kay pinaangkan ra man ng ilang mama nga akong ate. Oh, mauda ay. Pero pinangga kayo nako ng mga bata. Samar sila sa akong kaugalingong mga anak. Basi kanahan ka nga natay ka o kalingong anak. Willing and able rakit kong imong paliwatan. Aha. Niyan na sa per 4. Sa'yo na to, Christian, no? 11:59 pa makamalarga ang barko. Nya, alas 7 imidya pa rin. Mas mayo nang sayo aron sigurado tang di mabiyaan sa barko. Makunsaman ta din sa'yo pa man kaayo. Payamos na to ang oras sa atong panagtuban. Sa may puwet na mo ipasapoy. Nakusoki kayo sa una din hinga gitsukihan. Nara sa dool din sa per 4. Tanaw ta dito na. Ay, ikaw mahipaw. Kaya atake, hulga na kong 5. Okay. Ngayong pagbuminaw sa Lex Pino. Haganan ko. Ang pag-ibig ay sadyang napangganyan. Magkatagpo, magkalayo ang nagmamahalan. Ganyan tayong mga pusong pinaglayo. Ngunit nagsumpaan na walang limutan. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinarasal. That you wait for me, aking mahal. Kunting tiis na lang at di na magtatagal. Ako'y babalik na, so please wait for me. Magtitiis sa lungkot at pag-isa. Larawan mo't mga sulat ang kasama. Daoy. Ingatan mo, sana ang pag-ibig natin. Ipaglaban ito hanggang sa aking pagdating. Wait for me, I will. aking mahal. Yan ang lagi kong dinarasal. Did you wait for me, aking mahal? Kunting tiis na lang
at di na magtatagal, ako'y babalik na. So please, wait for me. Wait for me, aking mahal. Kanindot. Yan ang lagi kong dinarasal. That you wait for me, aking mahal. Kunting tiis na lang, at di na magtatagal, ako'y babalik na. So please, wait for me. Ako'y babalik na. So please, wait for me. Ako'y babalik na. So please, wait for me. Kanindot, di mo mo kanta. Upo ka, pipi ko na tong bag. Ikaw yun. Kanindot mong kanta ni mo, Ay. Wet for me. Meaningful pagit ka ayo. Hala, eh. Ikaw na sa mo. Unsa ba akong kantahon? Ikaw good. Kano paborito ni mo? Ay, kaibaon ako. I'll always remember us this way. Ang kanang muli akong kantahon. Kidat, kaya ko tanawon sa sumbok hakon. Kung sa'yo number, anong kanta, ha? Okay, niyay, na. Nakita na ako. Mawag sa kong 5, ha? Kidat. Okay. Daoy. Ano na yun? That Arizona sky burning in your eyes. Daoy, you look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found a light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, Oh. I'll always remember us this way. Lovers in the night. Wow. Poets trying to write. Ala. We don't know how to rhyme, Di but harap. damn we try. Ito, Ara. That Wait. no. You're where I wanna go. Ito, Ara. The part of Wait. me that's you will Ara. never die. Uy, Ara. And when I'm all choked up and I can't find the words, Ara, ito, Ara. every time we say goodbye, baby, it hurts. Dasig lang. When the sun goes down Kala, and sige. the band won't play, Okay, dasig lang. I'll always Dasig lang. remember us this way. Dasig. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Yeah. Woo! Dasig. Oh pa. Na pa. Taas. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. Yay! When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us
this way, yeah! When you look at me, Dasig, and the lang. whole world fades, I'll always remember us this way. Yay! Kanina Dasig sa lang, kakingon. dasig. You like? W-O-W. Wow. Gusto pa kag more? Ha? Sakto na to. Sakto na. Sige, go. Ako ba itong gididikit ni mo, John? Tarong ba? Lucky. Kiss ko, be. Oh. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Ay, baya, naunsa man itong nahitabo kay ganiha. Daling ni palayo ang taksing gisakyan ni Clara sa niyang gitawag na ko siya. Nakabantay ko ana. Burabag may gilikayan. Doon na ka siya gilikayan nga makita na ko nga kauba niya suod sa taksi. O di ba ka nahiubos to? Kay, 5 rayod ka. Baya, no? Pero, doon na ka, ha? Kumusta na ka ng mga orasa si Christian? Samtang nakahugas ko sa plato. Siyagit kanunay ang niasa ko muna-huna. Kimingaw na ko ni Christian. Bago palaga di siyang naulit ni Spinas. Pero karon, murag may plano na sa siyang mular kagbalik sa Middle East. Magkalagyo na sa pisa kong bana. Magkalagyo na sa mahal kong bana. Ikaw na to nga ka, Christian. Mahubog niya ko. Mo na'y nindot ang mahubog ka. Kaya ini kahubog. Hubog panty na yun ba? Kailangan ko, ana. Hari ni mo. Dali, sukay kang ganahan, oy. Gani. Ya, sa naman. Tuman. Halaran ta sa pikag-awit. Ganahan ko, ana. Ay. Kadiya ta kaya maghog og 5. Kini. Ay. Nahog ng 5 pero wa pa ko'y plano usay ko gantahon. Ang saman. Kuan kanang kanang kuan ay. Ang saman. Kanang him. Ang sana. Sa him. Him. Ang sagani. Him. Kanta daw. Himayang nahunlag. Ay! Nandun na siya. Ano ba to? Gaungot naman tong 5. Oh, sige. Him, good mong kantahon. Him? Himan tayo, no? Sige, go. Him. Himayang nahunlag. Kilahan ka? Sige, ganahan ko. Ako sa'y sunod, ha? Mayon tatog makuha na akong tingog sa AI, no? Mas ganahan ko si mong tingog. Kana. Kini may napindot. Di ko kumauan eh. Unsa na? Dito lang eh. Tanahon lang ha kay Marag. Ay. Tanawon. Di ba na kantahon, tanawon ni mo? Lagi na lang kitang naaalala. Wala nang tayo'y di na magkita. Kung ikaw ay nagtatampo, kailangan bang ganito? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Muling ibalik Ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman Ayaw ang nga na, ating kumusikan, nakaraan. Ganon ka sa kong second voice. Okay kayo. Dasig lang, dasig. Alam mong
ikaw lang ang mahal. Sure? Kailangan ko ay ang tulad mo. Ngunit kung sa'yo'y mawawalay, saan ako tutungo? Bakit hindi natin Ready? Go! balik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Go! Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Katulasa. I like your eyeline. Ha? Kana. I like your ganahan kay ko. Baby, bawsab. Ay, di lang ko kay di ta mahuman kay magsige lang ta og baws-baws sa kanta. Iwasan na lang ta to. Okay na to. Ganahan ka sa akong second voice. Okay, dasig. Hala, ang ato na siguro ng barko nga. Sakyan pa Manila. Ata na Christian gitingali ang mabiyaan ta. Okay, tana. Mularga na yung barko nga itong gisakyan. Ay, Manila! Here we come! Kasig lang, Clara. Dali. Ato to sa dong ining barko. Nagpagsaman ta dito. Magdinasigay. Ah! Basta kay nasig lang. Sige ko! Magpagsaman ta din eh. Dali, alito sa tuboy sa barko. Ang katiyot. Okay. Ay, kikakos mo ka kanimo. Di ba, maratag si Jack o Rose sa Titanic? Louis Christian. Kita naliki pa ng mga tao. Pasagdi na sila. Suya lang na sila. I-feel na to ang moment. Ay, ganahan ko, Ana. Sige, i-feel na to ang moment. Now sa Lex Pino. Unla naman ang dining akong gitandayan. Kawa si Christian. Kumusta naman ka si Aaron? Labing siguro. Unla nang sa taon ang iyong gitandayan. Okay na ka ni atong gibuhat, Christian. Nag-usa magkataning imong tihiras. Imo pagit kang gitandayan. No pa man ang tako'y tihiras sa ibabaw ko. Ani lang ko ta. Kaya di ko katog ugway tanday. Ganahan ko, Ana. Kuni ka pa siya uban ako sa pagkatug. Dili gid siya mapatungan og langaw. Dili matukaw ang iyang pagkatug. Kaya paunhon ko man gid siya sa pagkatug. Un kumatog. Okay. Uy. Ahak ba yan? Uy. Di ba taga taro ini? Di ka malamok. Okay, malamok ka. Pero si Clara, lami kayong tug. Hagok pa bisig lamok. Karabuyab sa lumihan na eh. Eh, nondong na noong ko sa akong asawa nga si Mara. Di kita matugon. Di pa ko makatug. Pinanggagit kayo ko sa akong asawa. Ni Mara. Pero, lahi siya performance kay kang Clara. Lahi ang kalipay nga bation ako ni Clara. Lahi yun.
Tawagan ko ka si Christian siyang cellphone. Maayo ka. Dili na lang siguro. Aron dili ko makasamok niya. Tingalig makatugaw na hinuon ko sumayo niyang pagkatugrong mga orasa. Christian, ba na ako? Kimingaw na kay kunimo. Clara, pagbata. Abot na ta. Entos Manila. Kabantay ka? Karon. Saan samay? Sa papadong ba na ito din sa Manila ba? Nagbinasaya pang mga tao, no? Pero karon nga niabot na ito sa Manila. Tinagalog naman sila. Bitawin mo. Paganda na diha kay mga naog na tayo ng barko. Tawag na mong tarong, pre. Tawag ka, kurasal mo ka, pre. Limog kang dugan sa pag-anis Manila. Kinsa siya, Christian? Kinsa ko? Akong kauban sa trabaho sa Middle East. Mao ba? Kauban na, pre. Aha. Kayon sa pamandi ay? Kwan, ako pa gyud siyang suod kayong higala. Kana ra, pre. Naa pa di ay? Kayon sa pa di ay? Kwan, close kami ini. Marabig igsuon. Og unsa? Tana, pre. Manglakaw na ta. pre, kagbayan mo kunin mo. Dali na. Kita nga lagi pangita na ta sa main office. Pre, Kipiyaan naman hinuon ko nila. Tuan na ay. Ala ka diyot. Ang datatempaw. Huwag ako ay! nga nung wa man ni mo sultihin ang bihana, pre, ka, kumpari ta. Ikaw pa yung ipalayo niya. Bunggo ta. Siyempre. Bunggo. May buong siya kung ganong kumpari ta. Ikaw ra ba? Masulti ra ba kas tinuod? Butubang palag kaniya nga. Kinugos ni mo ang usa sa akong mga anak. Piti ko. Uy, sa ato pa, wasay kasayuran nga, dako kang minyo. Wah. Wasay kasayuran nga, may tulo ka mga anak. Wah. Uy, sa asawa si mga anak, pre, no? Yung mga gilimod. Ay, support na lang ko na ako, pre. Ayun na, bulag alkontra diha. Ay, amo diyo, pre. Sige na, dali na. Manood na sa opisina. Magawas na si CR na. Kumusta naman, Christian? O say sulti sa inyong gikasulti ining inyong opisina? Kuan, pabalik ko namin sa trabaho sa Middle East. Mular ka na magpalit ayon. May duha ka semana pa. O na may pabalik ko sa Middle East. Ay, may noon. Ar makasuri pa ta dinis Manila. Aw, mauyod. Isoro biyagit ko din niyo. Ulagi. Ganahan ko, ana. May bliba na. Suruti ka bisag asa. Ato ta sa baklayan. Dasig lang, dasig. Ano sa Pre, Christian. Ngano, pre? Muna lang siguro ko ninyo sa papauli sa Cebu. Mao ba, pre? O, pre, remustan lang ko ang higayon nga. Ay, mintras, niya pa sa Pinas ba? Iuban ko sa kong pamilya. Pamilyado na dito? Day. Ikaw, pre, pamilyado sa ka? Ha? Uy. Pamilyado sa ka, pre? Tana lang ko. Uy. Naman sa amo poyo si ate na ko gang iyang mga anak. Sila nga akong pamilya. Mga ba, pre? Lakaw na, pre. Huwag mo hawi niyo. Nala. Amping mo, pre Christian, ha? Dali masakpan mo. Masakpan sa unsa? Masakpan mong naminaw sa DWHP. Mataga di mong bugas og chorizo. Ay. Lakaw na, pre. Sige, bayan ninyo. Dasig lang, pre. Dasig lang. Unya, asa man taron? Asa pa di. Manoroy. Pahimos na to ang higayon nga ni Atas Manila.